Kini mo mga pistas Bohol, unsa may rason nga kasagaran sa buwan sa Mayo man sa Ulugon. Sa buwan sa Mayo, nagpabilin pa ang huros sa hanging amihan. Walay bangka nga nilayagan nga gikan sa kamusliman ang musungasong, kaya ang huros sa hangin mamay ilang ikaharong. Lahi sa panahon sa ting habagat, kaya ang hangin may mutuknod sa mga layag ngadto sa mga kabaybayunan. Mao nga mga komunidad sa Kabisayan, angay lang yun nga magmabinantayon ug ang mga simbahan himuong kuta taguanan ug ang mga pagsaulog dili pa himuon. Ug kay ang Mayo mo ay kinatumian sa ting amihan, walay sakayan nga layagan nga moabot gikan sa kamusliman. Kiniusab karon ng panahon nga ang mga simbahan ug katawhan magpista pasalamat sa patron kaysa mga raid sa mga pirata sila gipanalipdan. Bisan kun sa pista sa Corillo gisugdan, ang pista ni San Jose mao'y pirmi giisip nga sinugdanan sa saulog nga tanan. Gikan sa sinugdanan sa kapistahan nga mulanap pa sa sunod nga mga buwan alang sa maayong balita Central Visayas, sadya nga pagsaulog sa pista bulanong tanan.